Puno sa paglaom, kami nagaampo. Nga kaluyan mo ang imong alagad nga si Leopoldo o himua siyang angayan nga moambit sa mga kalipay diha sa paraiso tungod kay siya mituo sa pagkabanhaw sa mga minatay. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, paminaw na karon ang pulong sa Dios nga nagpadayon sa gugma sa mahal nga nato. Sa atong pagpaminaw at sinatiyon kining mga gugma nga mga nagpalawon sa atong paglaom sa Kristo. Paniugma mo. Kinudlog ikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto. Kay nasayod kita ngayon katunas na niining atong yutanhong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios ng puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan kung siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa. Layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buod kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Dios akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita. Nga magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Nga magsud-ong unta ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug magpalandong sa iyang templo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta nga may sugon ang Ginoo, paglig-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang.